Mga Salmo 12. Tabang o Ginoo, kay wala na'y maayong tao nga nahibilin, ug wala na'y dili bakakon. Ang tanan nagbinakakay ug nagulog-ulugay. Pahiluma o Ginoo ang maulog-ulogong dila, ug patakuma ang hambugirong bakba nga nag-ingon. Mudaog kami pinaagi sa among dila, isulti namo ang among gusto ug walay makabuot kanamo. Apan nag-ingon ang Ginoo, tabangan ko sila kay ang mga kabus gidawdaog ug ang mga timawa gipaantos. Hatagan ko sila sa kalinaw nga gipangandoy nila. Kasaligan gayod ang mga saad sa Ginoo, sama sa lunsay nga plata nga giputli sa makapito pinaagi sa kalayo. Panalitdi kami kanunay o Ginoo, ilikay kami niining mga dautan. Gilibutan kami sa mga dautang tao o sa tanang nagdaig sa dautan.